UBAX, United Bukidnon Overland Expedition, Radyo Pinoy Maramag, and Radyo Komando Valencia City hiniusang mulusad sa tabang alang sa Davao de Oro. Tungod niini kami nagaaghat sa tanan nga mga taga Bukidnon nga gustong mutabang sa katawhan sa Davao de Oro na sobrang naapektuhan sa halapad nga pagbaha og landslide. Kami mudawat sa bisan unsang hinabang gikan sa sinina ug mga sapo, pagkaon nga sama sa canned goods, bugas ug bisan tubig ug mga hygiene kit, mga habol, banig ug bisan unsang sarang magamit sa katawhan nga naapektuhan sa maong kalamidad. Ang UBAX nga grupo sa mga off-roaders, environmentalist ug overlanders dinhi sa Bukidnon, diin ang Radyo Komando ug Radyo Pinoy mga miyembro mao na ang mutumod sa inyong mga hinabang ngadto sa Davao de Oro karong Domingo, Pebrero 11, 2024. Pwede ninyong i-drop ang inyong mga hinabang dinhi sa atong sibihan sa Radyo Komando. Kami nahimutang sa second floor sa Dakayana Building, Hagkol, Poblacion, Valencia City. Sa Maramag, pwede ninyong i-drop sa Radyo Pinoy, Puro 3, Wao Road, North Poblacion, Maramag, Bukidnon. Alang sa dugang kasayuran, contact Mr. Macneil Acosta, UBAX President sa 0917-776111. Tabang alang sa Davao de Oro, gikan sa Bukidnon.